Matud pa sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 mga igsoon, ningon si Kristo, tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang katawhan sa tibuok kalibutan. Unsaon kuno igsoon ang katawhan sa tibuok kalibutan? Himuong akong mga tinun-an. Kang kinsang tinun-an igsoon? Kang Kristo. Dili sa apostol, dili sa pastor, dili sa evangelist, dili sa teacher, dili sa propeta ang mga tao. Kung dili ang mga tao igsoon kang Kristo. Ug ang sugo niya sa mga apostoles nga ang maong mga katawhan himuong tinun-an ni Kristo. Ang pangutana, sa unsang pamaagi igsoon nga ang tao mahimong tinuod nga tinun-an ni Kristo. Basa ta igsoon sa Juan Kapitulo 8, versikulo 31. Busa mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kinsay mingon igsoon? Si Jesus. Kinsay gingnan ni Jesus? Ang mga nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Unsang gingon ni Jesus igsoon sa mga nanuo? Ningon si Kristo nga kung tumanon ko no sa mga tao nga nanuo, ang mga pagtulunan ni Kristo, tinuod ng mga tawhana mamahimong tinunan ni Kristo. So sa ato pa diya igsoon ang pamaagi day aron ang isa ka tawo mahimo siyang tinun-an ni Kristo. Mo ang pagtuman kung unsa ang pagtulunan ni Kristo. Kadong Juan 1:9. Ang tawo nga wala magpabilin, wala mutuman sa pagtulunan ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Apan ang amahan ug ang anak, anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Matud pa ni Apostol Pablo igsoon sa ikaduhang Korinto Kapitulo 4 versikulo 19. Mao ni gingon. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo. Kang kinsang paagi igsoon nga gigamit sa Dios si Kristo. Nagpasiguli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala. Yun sa kuno ilang mga sala igsoon wala nag-iisip sa Dios. O gihatagan kami niya sa mensahe. Unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Mo na igsoon nga ang makatudlo sa gipadayag na tinagong kamatuoran ang tinuod nga alagad sa Dios. Tinuod nga fivefold ministry. Ngano mo yung tinuod igsoon tungod kay naay piki ug naay dili tinuod. So according to Ephesians chapter 4 verse 11, mo ni siya giingon igsoon. Ang mga gasa niya mao ang uban iyang gihimong mga apostoles. The first is apostle. Ang uban mga propeta, the second is prophet. Ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, evangelist or magsasangyaw sa maayong balita. Ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. So gihatag ang lima. Ang pangutana para asa ning lima gihatag. Versikulo 12. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios. Para asa gihatag ang lima igsoon para sa katawhan sa Dios. Meaning to say, dili para sa tagagawas, kundi para sa katawhan sa Dios. Mga piniling katawhan sa Dios. Unsay purpose nganong gihatag sila. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios para sa pag-prepare sa tibuok. Dili usa, dili tulo, kundi tibuok katawhan sa Dios. Gihatag ang lima aron i-prepare. Meaning to say, kining lima igsoon mga espirituanon. Kaya unsaon nila pag-prepare sa katawhan sa Dios kung sila mismo prepare nun? Unsaon nila pagdala ang katawhan sa Dios sa maturity kung sila mismo nga mudala sa maturity immature? So meaning to say, ang kining lima igsoon mga mature, mga espirituhanon. According to Ephesians 4:12 padayon natong basa. Alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Meaning to say, ang pagkatubo sa lawas ni Kristo or katawhan sa Dios nga mao ang lawas ni Kristo nagdepende sa fivefold ministry. Mo na moingon ko igsoon nganong naay piki na ay tinuod kay dili tanang nagpatawag sa fivefold tinuod. Mailhan na to igsoon unsa ang teaching sa fivefold ministry. Basa ta igsoon sa Juan Kapitulo 3 versikulo 34. Mo ni siya giingon igsoon.
Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios. Unsa di ang sinugo sa Dios? Ang ilang gisulti pulong sa Dios. But pasabot sinugo sa Dios meaning to sa igso na sila nay nagsugo nila. Ug ang nagsugo nila mo ang Dios. Gipadala sila meaning to say nay nagpadala nila. Ug ang nagpadala nila ang Dios. So ang gisulti sa nagsugo nila nga mo ilang isulti igsoon sa simbahan mao ang pulong sa Dios. So mailhan na to ang tinuod nga fivefold ministry. Kaya ang ilang pagpanulti pulong sa Dios meaning to siya ang ilang mga istorya na ibasihan nga mabasa nga nakasulat sa pagtulon-an ni Kristo. Basa ta igsoon sa ikaduhang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Ikaduhang Juan kapitulo 1:9 mo ni siya giingon. Ang tawo nga wala magpabilin ug wala motuman sa pagtulon-an ni Kristo kang kinsang pagtulon-an igsoon kang Kristo. Ang tawo kuno nga wala magpabilin ug wala motuman sa pagtulon-an ni Kristo. Mo ni siya giingon, wala kaniya ang Dios. So meaning to say, ang doktrina di ay or pagtulon-an nga gidala sa fivefold ministry kang Kristo. Ngano mo ingon ko kang Kristo igsoon kay kung dili kang Kristo nag-ingon si Apostle John nga wala kuno kani ang Dios. Nga but na ko pasabot bisan pag dugay ang isa ka tawo nagserbisyo, pila na siya ka tuig, 30 ka tuig, 20 ka tuig, 8 ka tuig, 3 ka tuig, kung sayang pagserbisyo sa kadugay, dili doktrina ni Kristo, dili pagtulon-an ni Kristo, si John na mismo nagsulti nga wala kani ang Dios. But pasabot mamahimong kawang, mamahimong sayang or mamahimong vain, mamahimong walay meaning ang pagserbisyo sa isa ka tawo kung sayang pagserbisyo dili doktrina ni Kristo. Bisan pang isa ka tawo igsoon nindot kay siyang tigumanan, kumpleto siyang instrumento, daghan siyang papel sa Bible school, professor siya. Kung ang iyang gipanudlo sa mga tawo ug ang mga tawo nga nakadawat sa maong tudlo dili kang Kristo, mismo si John nagsulti, wala kaniya ang Dios. Ang pangutana asa dapit ang Dios? According to 2 John chapter 1 verse 9 mo ni siya giingon igsoon, apan ang amahan ug ang anak anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulon-an ni Kristo. Asa dapit ang Dios igsoon? Nasa pagtulon-an ni Kristo. But na kung pasabot, bisan pang ang tao mag-trinity, mag-wanity ang tao, pag dili doktrina ni Kristo, walay Dios. Ang pinaka-importante, doktrina or pagtulon-an ni Kristo. Ug mailhan ang fivefold ministry, kang ilang gitudlo sa mga tao, pagtulon-an ni Kristo. Kay pag ang tao igsoon, mutuo sa gitudlo nila nga pagtulon-an ni Kristo, kini mga tawhan na mahimong tinuod nga tinun-an ni Kristo. Mabasa siya igsoon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 31 mo ni siya giingon. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kinsay miingon igsoon? Si Jesus. Kinsay giingnan ni Jesus? Ang mga nanuo ni Jesus. Unsay giingon ni Jesus sa mga nanuo? Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Kanus ang mahimong tinunan ng isa ka tawo? Kung ang isa ka tawo kuno mutuman siya kung unsa ang pagtulon-an ni Kristo, ang pangutana kinsa ang nagdala sa pagtulon-an ni Kristo. Mateo kapitulo 28 mo ni siya giingon minahal nga igsoon 19. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. So kang kinsay nagdala igsoon sa pagtulon-an ni Kristo, ang fivefold ministry or kining panahon ang apostle or other terms fivefold ministry. But pasabot na ko ang gidala nila nga doktrina sa ilang pagpanglakaw, ang gidala nila nga aral sa Tagalog, teaching sa English, sa Bisaya igsoon pagtulunan, ang gidala-dala nila kang Kristo. Kay kung ang tao kuno mutuo siya sa pagtulunan ni Kristo nga ilang gidala-dala kanang mga tawhan na mahimong tinuod nga tinun-an ni Kristo. But pasabot mahimong tinuod nga tinun-an ni Kristo, mahimo silang sakop ni Kristo. So kung sakop sila ni Kristo, sila ang gipadaygan sa Dios sa tinago nga kamatuoran. Turning